Chapter 9. Ang kasabutan sa Dios ug ni Noe. Gipanalanginan sa Dios si Noe ug ang iyang mga anak ug giingnan. Banganak kamo aron ang inyong mga liwat masanay sa kalibutan. Mga hadlo kaninyo ang tanang mananap, lakip ang mga langgam, ang mga gagmayng mga mananap ug ang mga isda. Gitugyan sila ubos sa inyong pagbuot. Makakaon kamo sa tanang mananap ug sa lunhawng mga tanom, kay gitugyan ko kining tanan kaninyo aron mahimong pagkaon ninyo. Usa lamang kabutang ang kinahanglan dili ninyo kanon ug kini mao ang karne nga may dugo pa, kay ang kinabuhi ana man sa dugo. Kung usa ka tawo mopatay og tawo, silutan siya. Silutan pinaagi sa kamatayon ang mananapo ang tawo nga mopatay og tawo. Ang mopatay og tawo patyon usab sa iyang isig ka tawo, kay gibuhat man ang tawo sama sa Dios. Panganak kamo aron modaghan kamo ug molukop sa tibuok kalibutan. Unya ang Dios miingon kang Noe ug sa iyang mga anak. Humuon ko na karon ang akong kasabutan tali kaninyo ug kanako sa inyong mga kaliwat. Ingon man sa tanang binuhat nga buhi uban kaninyo, ang mga langgam, mga kahayupan ug mga ihalas nga mga mananap. Tanan gayud nga nanggawas sa arka. Humuon ko ang akong kasabutan tali kaninyo ug kanako. Isaad ko nga dili na gayud puuhon pinaagi sa lunop ang tanang binuhat nga buhi. Dili na gayud laglagon ang kalibutan pinaagi sa lunop. Ug ang Dios miingon, agig timaan sa walay katapusang kasabutan nga akong gihimo tali kanako ug kaninyo, ingon man sa tanang buhing mananap. Palutawon ko ang akong bangaw diha sa kapanganuran, timaan kini sa kasabutan tali kanako ug sa kalibutan. Kung tigumon ko na gani ang mga panganod diha sa langit ug makita diha niini ang bangaw, hinumduman ko ang akong gisaad kaninyo ug sa tanang mananap nga dili ko nagayud laglagon pinaagig lunop ang tanang binuhat. Sa dihang makita na ang bangaw diha sa mga panganod, tan-awan ko kini ug hinumduman ko ang walay katapusang kasabutan tali kanako ug sa tanang binuhat nga naa sa kalibutan. Ang Dios miingon kang Noe, mao kini ang ilhanan sa saad nga akong gihimo sa tanang binuhat nga buhi dinhi sa kalibutan. Si Noe ug ang iyang mga anak. Ang mga anak ni Noe nga nanggawas sa arka mao si Sem, si Ham ug si Japet. Si Ham mao ang amahan ni Kanaan. Kining tulo ka anak ni Noe mao ang mga ginikanan sa tanang tawo sa kalibutan. Si Noe mag-uuma ug siya mao ang unang nananom og palas. Sa nakainom na siya ubay-ubayng bino, nahubog siya ug natulog nga hubo didto sa iyang tulda. Sa pagkakita ni Ham ang amahan ni Kanaan nga hubo ang iyang amahan, migula siya ug gisuginglan ang duha niya kay igsuin. Unya nagkuhag kupo sila si Sem ug si Japet ug gibutang nila kini sa ilang abaga. Nagtalikod sila nga misulod sa tulda ug gitabunan nila ang ilang amahan. Samtang gibuhat nila kini, milingaw sila aron dili nila makita ang pagkahubo sa ilang amahan. Sa nahuwasan na si Noe ug sa nasayran niya ang gibuhat kaniya sa iyang kamangurang anak, miingon siya, tinunglo si Kanaan, mahimo siyang ulipon sa iyang mga igsuon. Miingon usab siya, dalaygon ang Dios ni Sem, mahimong ulipon ni Sem si Kanaan. Pasnayon unta sa Dios si Japet, ug motipon unta pagpuyo sa katawhan ni Sem ang iyang kaliwat. Mahimong ulipon ni Japet si Kanaan. Human sa lunop, nabuhi pa si Noe og laing 350 ka tuig. Namatay siya sa panuigong 950.